Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pitsa 28 na buwan sa Abril tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mahigala. Nay usa ka pulis sa Sawang Kaliro gikan na niuban sa anti-criminality operations. Nadisgrasya kini sa iya nga motor og nakabsang gyud sa kinabuhi. Straight to the point. Self-accident ni nahitabo ini mga pulis mahigala tagan-tanig pagtagad na butaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Vice Presidente Sara Duterte nihulagway nga election tactics ang pagpabarato sa presyo sa bugas humay nga tag 20 pesos na lang dinhi sa Visayas. Straight to the point. At tanig pagtagadon may gala kay unsa man day madayon to og implement karong adlaw ang bugas. Aha. Sige, kung ma-implement na ka ng bugas nga tag 20, kini mga kagalaan, naibaw naman kita no nga kini giduduaan man lang gyud mahigala mga pobre ini. Kakonsuelo di bobo ra man gyud ni, kanang giatik-atik ba ang mga gatik-atik ba ang katawhan ba? So kitang katawhan sad pahimuslan talasan ni, no? Pahimuslan sa ninyo, boss bawas sa maning atik-atik, no? Kana bang pag-ingon bugas peg 20 wa gyud implement karon election naman, buwahan mahigala nga mada ang mga tao sa buto, o kini ni ang atik-atikon, puyok-puyokon, ulu-uluhan taon ang mga kabos. Ano na, natuman na yun ang 20 bugas. Kay hapit naman ang eleksyon. So kini, kuhan na gini ki. Kada bang gidua-duaan lang ang mga pobre taon ba, Kaminos ni mga tawhana. So karon atong awhagon atong mga kaigsunan, puslan man naana, okay, ato nang paliton, kay naaman, no? Hibaw mata ako, di mo ko mga higala mo ingon nga, kay bawa magitag unsagi kakabos. So, pahimuslan na to ng panahon. Pahimuslin ninyo ang pagpalit ng 20 pesos nga bugas. Kung naana ka na, no? Kay wata masayod og kutob na na sa Mayo 12 na may na lang doon na tayo pila kaadlaw nga makapahimos, Kay kini na ba mga politiko mahigala, bida? So, pahimuslin ninyo panahon, gatik-atik man ta, pahimuslin panahon, ismail na sarbo dito, kay ang pamaagi ni pamaligya day, marag ang mga mayor mo ay mamaligya day. No, tiyaw mo na mga sukintig paminaw. So, kuha na lang, palit na mo. Di magkumuingon nga unsa kay may man og kay bawo man ta mahigala unsa gyud kapait sa kapobrehon mga sukintig paminaw. Di man gyud ka-afford town. So muna nga mo palit dito, smile gamay na unya inigbutar na, inigalbot mga higala sa eleksyon, butari ang angay butaran. Ayaw mo padaan ang atik-atik. Kana sila mahigala nga tawa ra man na kay, nagsabot na itong ulug-ulugan ng mga tao, ulug-ulugan tanay, 20 pesos sa bugas. So kita pong katawhan, palit sa tanito, smile pa kamay, ato pong ulug-ulugan sila. Tagan tanig pagtagad mga sukitig paminaw, ayaw mo pada mga higala ang atong katawhan karon. Haring lungsod ta kausara gyud. Mayo 12 ra ta maharing lungsod. Ipakita na to mga kagalaan nga dili pwedeng baligya ang atong boto, dili pwedeng ibaligya ang atong pagkatao. Straight to the point. Ay kini mga tawhana nakaminos ni mga sukitig paminaw, nakaminos ni nagtuos lang ang tanan mapalit. Karong butaga tagan tanig pagtagad sa uban karon ning atong tulumanon mga higala, ipakita na to nga dili tanan mga kaigalan madas kwarta. Mo ni ang atong ipakita ini mga politiko nga nagtuo mga sukitig paminaw nga kaya ta nilang duwa-duaan, kayang duwa-duaan ang feeling sa mga tao.
Straight to the point. Okay ni, klaro man gini. Pamulitika man ang klaro, no? Wago na matuman mahigala niya. Unsa man na ang 20 pesos nga bugas sa kinsang negosyantihan di magid pwede, no? So isubsidize siya sa gobyerno. Murag ang gobyerno na maligyag bugas na alkansi gitaplan mga higala, ang gitapal ato rang buhis. Giluto ta sa tong kagulingong mantika, ha? So kinaaman ng bugas, og manaa man gid na, tanawa og makauyon kas bugas, okay, no? Di man mo pili mahigalang ato maigsoong kabos kibaw man ta ana. Ako perfectly kibaw gyud ko ana. Ha? Kana ko mga higalang bugas sa NFA tinuuray lang askang lamian ng bugas sa mga sukitig paminaw, ha? Depende mo na sa sitwasyon sa imong kinabuhi. Kato mga dato-dato na mga higala kato maka-afford na ganador naman to. Ha? Ang uban gani Japanese rice naman to, ha? Ang uban mahigala mag basmati rice pa, ha? Pero alang sa to mga igso mga kabos tinuuray lang basta nalang tay madungag okay na. So kini ilatang giulog-ulogan, klaro man ning ulog-ulog, ha? Giulog-ulogan, nagtuo siguro sila mga higala nga madata sa ilang puyok-puyok. Palit mo sa bugas nga tag 20, pahimuslan na to na kay uroy og kutob na sa eleksyon, no? So pahimuslan na to na unya, dang Ismail kay ila man tanggi kon ana gidua-duaan ta ba? Ang ato pa sang bawsan og dua-dua, palit tag bugas, abot sa eleksyon ayaw butare. Kinsay angay butaran nga naas tong kasing-kasing, kinsay angay nga butaran sa inyong sa inyo gyud dihang pananaw, maoy ibutang, Aron butaga tagaan tadig pagtagad mga sukin tig paminaw sa uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ato sang klarohon unsa ning klasiya sa bugas, pero prangka-prangka pagka-istorya lagi kanang ato maigsuong mga nanginhanglan ana, no? Dili na kinahanglan mahigala mo pili pagbugas tinuray lang. No? Katong uban mahigala mingon na katong mga ganador, katong mga sinanduming man aday. O katong uban mahigala nga mamilig mga Japanese rice ana, mga kwan, basmati rice ug uban pa. Kana mahigala mga katunang bita-bita nagkahimtang sa kinabuhi. Unya mo tan-aw mahigala puti nga bugas na, pero kang pobre dili na kinahanglan pa puti ba nag brown man na bugas basta maluto mao ni tinuod. So karon ni ay tag 20 bugas atong pahimuslan kay di na magdugay ning bugasa. Ulog-ulog ra na sa eleksyon ang bugasa, ha? Kay way negosyanteng makasustenir anak mga sukid tig paminaw inana, no? Kini ni ang band-aid solution kini kana bang puyok-puyok pa lang ba? Ha? Kana bang mura bag kanang bata nga nihilak ba nga imo lang atik-atikon parang muhilom. Nagtuo siguro mga higala nga karon gisud tas bulsa kini mga politiko isud tas bulsa day bugas na pero atong bawsan sila mo'y atong isud sa bulsa. Aron mo tagan tanig pagtagad sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Si Vice Presidente Sara Duterte na mahayag niini atol sa pagtambong sa usa ka solidarity rally kauban mahigala didto sa Karkar, no? Nga giindusar mga kagalaan ni Sara Duterte pagka-gobernador sa Sugbo si Pam Bariccuatro didto sa Karkar kagahapon. Straight to the point. Murag naglami na gyud ni mga sukin tig paminaw, ha? Pirmiro magod mahigala kini Pam Bariccuatro murag wa man ni maka-pick up gud kaayo mga higala karon na. Ni pick up na og ka social media daog si Pam didto sa kalungsuran og kini pag-endorse ni Inday Sara mahigala wa na ang mga tao niingon na dito nga mag Sara Duterte na sila. Straight to the point. Sara Duterte, Pam Bariccuatro og straight kuno PDP laban. Straight to the Pero point. ako di ko ma-advise inyo ana nga unsa gyud. Unsay naan ninyo? Kay lisod bang kay na mga kagalaan, ha? Naman mo inyong kandidato sad, ha? Og katong uban mingon nga Sara Duterte mi unsay gi-endorse ni Sara, straight PDP laban inana, no? Ang uban na kuan gyud all the way na mga higala sa lokal, kamo na lay bahala din na inik eleksyon kay haring lungsod man ta, no? Haring lungsod dili ta magpadikta kay ang hari kita may hari ana panahon na timan ininyo na usa ka adlaw ra nga hari ta. Ini kahuman mahimong ulipo na punta nila. Dito sa South mga higala ang atong survey ug atong pagsusi dito daghan ang niingon na nga magpam Bariccuatro na sila. Daghang factors dili lang kay Duterte factors. Ang ila pong factor uban nga mga factors may galawa na sa makauyon ining mga pagdumala karon. Labi na mahigala ni amo koy vlogger. Kining vlogger nga hire ini mahigala karong ako nang i-discuss, ha. Nagtuo siguro siya makatabang ni mong vlogger niya. Di ni makatabang. Kaya mo na og magsulti mahigala kaminos kaayo.
Kanan lang daan mahigala ako mismo gibutang-butangan ko nakaminos. Oga ang mudag pagsaway mahigala ako tiwason ron kay gawas nga gisaway ta mahigala nga bati tagtingog gisaway tang putot gisaway pa ta mahigala mura ko may gani kuno kay naka-Amerikana ko wa pa kuno ka-Amerikana mura kuno kog ilang boy. Why problema na nga murag boy ha kay total ako naman ang giangkon sa kahanginan nga kadaghan ko naaan sa ko nga rumboy. Pero ang taas manulti ini tawhana hasta mga habal-habal drivers giingnan pa kamo mga habal-habal drivers mga wa mo'y grado tanahon ta lang ha mga habal-habal drivers wa kuno mo'y grado mga DDS mga uplok o uban pa purbida kanang mga habal-habal drivers pura bang nakasulti bag tao na imong gisultian pero mubawas ni mga habal-habal drivers na para ba na mga parintisad nigbawas ana kana ra bang pagsid-sid ana nag-eleksyon di kinahanglan nagdakong grado dong. Timan ina dodong vlogger timan ina nga ang eleksyon kanang habal-habal driver to na pero mahimo nang hari karong Mayo 12 unya di kinang nagtaas grado kanang pag-shade anang balota. Kaminos ka. Para butaga ato ning padayon mahigala sa tubawan uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ay usa ka lalaki na kabsan sa kinabuhi human na samad samtang nagbaid og buwang sa manok dito sa may barangay Lanas, Dakbayan sa Naga. Straight to the point. Yawa din ni mahigalang buwang sa manok na kay ayaw gyud kumpiyansa ana kay kuyaw gyud kayo. Labihan ka laman di ay kanang buwang sa manok no. Ona nga kana bitawng mubuhi ka sa manok ikaw maoy kada bitang tigbuhi ang manok sa buwangan di basta-basta kay mo na mangayo sa dako-dakong bahin kay dili lalim sa day maigo ka ng buwang sa manok mahigala bidang laha man na straight to the point. Pero butaga tagantang pagtagad sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan self-rated poor families mas nidaghan sa buwan sa Abril subay sa uhayng survey sa social radio stations kon SWS. Straight to the point. Kiniguban pang masutanan niyo mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o ganatawan mawi aong to the point.